Nasuko ang mga Hudiyo kay si Jesus nag-ingon nga ako anak sa amahan. Niya nagpakadiyos kuno siya. Niya ni-claim si Kristo, tanawa akong mga buhat, di ba mga buhat manis amahan, ang pagkakabos niya, wa gani siya grado, pero nakahimo siya mga milagro, labi na gyud ang pagpabuka sa mata sa mga buta, nakadungog ng mga bungol, nakasulti ang mga amang, napalayas ang mga yawa, giayo ang mga masakiton, mga buhat man ni sa Ginoo nga gitagna diha sa kasulatan nga iyang gibuhat. Mo nang ningon siya, mao man ni akong gibuhat, asa man ani nga inyo kong batuon aron patyon? Ingon sila, kana yung imong pag-ingon nga anak ka sa Dios, nagpaka-Dios ka. Pasabot ang mga Hudiyo naglagot sa unsa man? Naglagot sila sa pulong ni Jesus nga dunay buhat. Mao man ay kinaiya sa anak sa Ginoo na asiyay pulong niya, ang iyang pulong iyang gibuhat. Ang yawa, nahimo sa siyang yawa kay nagpaka-Dios siya. So, way kalainan si Jesus niingon anak ako sa Dios. So, nagpaka-Dios siya. Bisag sa mata sa mga tao, tao ra siya. Ang yawa sad, bisag anghel ra siya sa Ginoo, nagpaka-Dios siya. Motong nahimo siya giyawa. Unsa may kalainan ni Jesus og sa yawa? Pulos man sila nagpaka-Dios. Ang yawa, ang iyang pulong maoy nagpaka-Dios, pero ang iyang binuhatan kontra sa Dios. Nakuha niyong diferensya? Si Jesus nagpaka-Dios, unya ang iyang binuhatan mga buhat sa Dios. Ang yawa nagpaka-Dios, pero ang iyang binuhatan kontra sa Dios. Kita rabasan mga tao, labi na tang mga Katoliko, nagpaka-Dios ba yata? Sige ba tag-ingon nga amahan namo. O, di ba? So nagpaka-Dios ata. Atong giisip nga anak tas Ginoo. Nya ni asad nato dinhi liwat ni Hesus naasay liwat sa yawa. Nga gasigig ingon amahan namo, pero ang binuhatan kontra sa mga buhat sa Dios. Naasad nato dinhi nga nag-ingon amahan namo, pero ang binuhatan nihaom sa mga buhat sa Dios. Nilingi ako no imong tupad. Na kumusta imong mga buhat? Na kumusta man imong mga buhat? Na. Bisa namong mga pare, na kami gyud giordinahan gyud mi aning among kunuhay pagka-anak sa Dios o pagkaliwat sa Dios. Doon na namoy nagpaka-Dios nga pare kunuhay mi, pero ang among binuhatan wa mo haom sa mga buhat sa Dios. Naasad namo na giordinahan pagkapare, unya ang binuhatan buhat gyud sa Dios. Niadtong among niaging recollection atong Lunes before sa among Christmas niadtong Martes, ang among topic nagipaambit sa usa ka buutan sad nga pare nga Agustino, mao ang clericalism o entitlement. Avoid, matud pa niya, o gi-emphasize po ni Archbishop Abit Oy, let us avoid clericalism and entitlement. Kasabot mo ana,
Unsa nang clericalism? Sa mo kasabot, no? Kanang cleric, mo na gitawag og ordained person. Cleric, pari, ordained. Magsugod na sa pagkadikon hangtod sa pagkaobispo. Mga ordained man na, dikon, pari, o obispo. Cleric na, clerical state ang tawag ana. Nya kanang clericalism, usa na ka pilosopiya nga ang pari mag-ingon, ako'y masunod, kay ako maoy pari. Ang akong tingog, maogyo'y masunod. Ako'y magbuot, kay ako'y pari. Nya inigreklamo dahil sa mga parisyoner, kinsa may pari din eh. Ano? Kinsa man mo, nga ako may obispo. Ako'y obispo, ako'y magsunod. Nga maingon sa mga pari, bisyap, murag di naman naman, ako'y obispo. Ako'y santo papa, ako'y kardinal. Kinsa man mong mo-question ako, nga mga ordinaryo raman mong pari. Labi na gyud og lay person, kanang binunyagan lang. Kinsa man ka? Wa ka kailan ako, si kardinal ko. Ana ba, no? Maunay clericalism. Ilingi-lingi ako no ninyo sa inyong nasinati nga pari, iapil ning nagbarog. Kining nagwali ron. Unsa man ko, nagpractice ko sa akong pagkapari na anak sa Dios o clericalism. Di ay magtingog, obserbahi ko. Kay hibaw man ko nga motingog mo diha inyong sa kong uluuluhan. Secret na lang, ilibak na lang ko ninyo, ilibakan na lang ko. Ana, nganong niingon man, nya kanang entitlement, nga mura ba og mo claiming nga kami mo'y tag-iya. Iniglingkod na mo sa parokya, ako na'y tag-iya sa parokya. Iniglingkod sa diocese, ako'y tag-iya sa diocese. Entitlement ba? Angayan kong tawgon og ingon ani, entitlement. Angayan kong hatagan og dako nga posisyon, kay bright ko nga pagkapari, na ako'y doktor, na ako'y doctors. Dili ko nurse, doktor ko. Kana si Father dito na ibutang sa Island Paris. Kaya nga naman, midwife na. Ako doktor ko. Ano? Nya kung ibutang siya sa gamayng parokya, kagod. Wa mo kaila, doktor ko, entitlement na inana. Kanirong nagbarog siyong atubangan, doon na sa ni entitlement. Secret, ana. Ibaw ko niyo kung libakon ini guman. Nya pwede sa ninato dadon ngadto sa atong mga authorities, pares ninyo, authorities mo sa inyong pamilya, authority mo sa inyong mga organisasyon, sa inyong mga kompanya, inyong gitrabahoan, asan mo yung mga posisyon diha. Naagya po ni kanang word nga clericalism or entitlement. Kanabang murag mangangkon ta nga angayan gyud kong tagaan ani. Nya kung makadawat na ko ani, ako nay magbuot kay ako na ni. Ana. Hastang pagkapari ang kunon. Muna si Jesus naingon siya, og di mo mutuo nako, okay ra. Tuuhi lang ninyo akong mga buhat. Muna ang mga buhat importante kaayo. Ug unsa may buhat nga Dios nun, makapalipay sa mga tao. Mo ginay una. Ang imo gani rong gibuhat, ang akong gibuhat nakapag-uol na gani sa katawhan, kana yawa na. Ang akong paggamit sa akong authority, yawan o na. Muna'y angay batuon, hantod mamatay. Kanto mo'y batuon si Jesus. Batuon manoon si Jeremias, des unang pagbasa. Patyon manoon siya nga nagbinuotan man ta siya. Kinaiya gina si yawa. So kanang nagkupot og authority nga nagsunod sa yawa, masuko na sila sa nagkupot og authority nga nagsunod sa Ginoo. Bisag wa na sila hilabti, masuko gina sila. Nya ang ila ng paningkamot, daoton gyud nila matud pa ni propeta Jeremias sa unang pagbasa. Gidaot mo kog maayo. Si Jesus ad gidaot sa maayo. Ngano man,
dili tungod kay nagbuhat siyang matarong. Kung dili, ang iyang magong paggamit siyang authority, wa mo haom sa ilang paggamit sa authority nga yawanon. Lingay mong tupad, ina, di ka masuko og tao nga buutan. Ina, di ka masuko anang taong buutan. Ha? Di mo masuko? Kanarabang buutan, no? Mutugan biya nas tinuod. Nya, di mo masuko anang taong mutugas tinuod. Sa ato rong mga politicians, kinsa may masuko sa mga taong mutug-ag tinuod, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Yellow Group. Secret. Kana. Masuko gani ka sa taong mutug-as tinuod, yawanon ka. Yawanon ka. Oh. Nya unsaon man aron di ka mayawanon, matud pang Bishop Abit oy, gi-announce po to sa among kanini ang chancellor nga ambot nganong gihisgutan tong pag-change ani mga pista. Wa sa Coquimbao, no? Anong mautoy specific yung announce dito sa atong chancellor na iyang announcement na ang pista kuno sa parokya kinahanglang dili mausab kung wa gyoy thorough nga consultation gikan sa katawhan sa mga parokyano o aprobahan gyud sa obispo. Why change kuno sa pista celebration sa date o adlaw sa pista? Kanabang usbo nimo ba ang naandan na pista nga dili moagi sa katawhan o sa obispo? Ana. Amayo. Pero naamo sa mga pare, naamo sa mga authority nga ila man ang mamanipulate. Papirmahon man sila tanang mga tao. Nyag di ka mo pirma, taktakon man ka, di naman ka mahimong pipisi. Di naman ka mahimong lector. Di naman ka pwede mo sana, clericalism gyapon na. O, kinsa tong dili mo pirma ani, ay namog serve sa simbahan ha. Pader, flaman ko, sa awa na ka ni pirma, di naka-fla. Father, Legion of Mary ko, awa ka ni pirma, di naka Legion of Mary. Nya human katong tanan nga ni pirma, mao dito i-endorse obispo Bishop, usboni namo ang pizza kay kana ganing ni pirma na ang mga tao. Oh, very good, Father. Pirma din. Pero ang katod ang ni pirma ang mga pabor sa tus pare. O clericalism gyapon na. Nana. Nya kun ang obispo prudent og prudent ang obispo, unsa may yang buhaton, moingon din siya, Padre, pila man ka buok parishioners nimo? Ayan, kuan Bishop, mga 20,000. Ngano ang nipirma 300 raman eh. Papirmaha ang 20,000. Tan-aw na to unsa gyoy resulta. Unya kinahanglan dunay signature sa tanang mga chapel leaders o mga leaders sa organization. Nya human ana ipatawag kay mutambong ko sa ilang meeting. Ana haron mahibaw ang yun ang tingog sa mga tao. Maunay nahitabo sa tong gobyerno karon. Nindot kay tag sit up. Congress, kamo mo'y identify sa sufficient, sa impeachment ba? Kamo'y identify sa sufficient form, sufficient sa panangusa, substance, o sufficient ground. O niya, kung ma-approve ni ninyo, ipasa dayon sa Senate kay sila maoy mo trial. Di ba? Dili mo mag-trial diha. Ang inyo lang i-identify lang sufficient ba sa ato panaabay ligon nga ground. Nya ari na ang trial sa Senate. Unya kung ikaw sad nga gi-impeach, wa sa kakauyon sa impeachment kay nagkasabot sa ning Senate o Congress, nya tan-aw nimo injustice kaayo, hala file og petition ngadto sa Supreme Court. Kay ang Supreme Court mao na gyud mo
timbang-timbang. Mao ni ang atong check and balance sa atong hustisya, justice system sa atong nasod. Nga karon akong nadunggan, mo na rin gubot sa social media, mag-trial naman ang Congress. Humana sila ka-identify nga ang impeachment sa Vice Presidente, ang impeachment petition, sufficient in form, substance, and ground. O niya, maghimo silang trial. Ilan na lang untan nang i-forward ngadto sa Senate. At to ditong trial mo, naroy gi-argue nila. Nga naman, ang Congress, nagpaka-Diyos. Ang dili nila sugo nga ayaw pag-trial, mag-trial sila. Magpaka-Senate pod sila. Magpaka-Korte pod sila. Naatay ingon ana, naidaghan ninyo dinhin. Di ba kanang mga tao sad nga ibutang og administrator sa simbahan sa ligas pare, tanawa ang batasan murasag pare. Di ba? Una sila ko dili ni pwede. Kinsa bang ka? Ako'y gisaligang father. Mauna na sila. Pare ka. Kana labi na ng mga sekretary, animal kay na mga sekretary ng uban. Tanawa, di ba mas stricto pa sila sa pare. Muna kini ato mga sekretary dinhi, komentaryuhi gina ninyo. Di gani mo kauyon tagay din kog suwat. Tagay ko ing napadir picture ang naong. Kay ang akong gitudlo aning ato mga sekretary kinahanglan inigsud gyud sa tao des opisina malipayon sila. Inigtanaw sa inyong naong, smile gyud mo. Practically kani hasta ning nang limpyo dinhi, kani nang limpyo simbahan, kana nang limpyo sa ground, nya ba nagkusmod ang naong sultihi ko. Kana bang malipayon ba? Pero kana di na pwede. Kinsa man ka? Muram kag pare. Mo nay gitawag og abuse of authority. So si Kristo nag-emphasize, ang atong mga buhat, kinahanglang muhaom sa atong pagkaanak sa Dios. Dili ngilad ang pagpaka-Dios. Basta dili ka mag-abusar sa imong authority. Kung kutob ra kas authority isip Dios, isip leader, nya i-impose dayon imong authority, di ka mosugot nga naay mosupak nimo, yawa na ka. Apan kung mugamit kas imong authority aron ialagad sa katawhan, aron malipay ang katawhan, kana Dios non ka. Kumusta mo dinhi? Nalipay mo sa akong pag-alagad? Ay lagtingog kay bias na. Diha las imong kasing-kasing nya ipanabi na ngadto secretly. Ug wa mo nalipay ipanabi. Og nalipay mo ipanabi sad. Ana ay lang karog tubag kay pakaron ingnon man. Ana, no? Mailhan na nimo, labi na kaming mga pare, mailhan gina nimo. Kung nakalipay kas katawhan, nga naman, mag-anam kadaghan ang imong manimbahay. Kung wagay malipay ang katawhan, mag-anam og kamingaw ang imong simbahan. Mamalhin nagsimba. Kumusta man taron? Nag-anam o kadaghan ang nanimba o nagkadyutay? Secret. Kana sa mga leader, kana mga politicians, ilhan na nimo mga yawanon. Kay kung musuroy na sila, hapit wa na'y magpa-picture. Mura na sila maglakaw nga wa na mailhis mga tao. Pero kung ikaw gani usa ka politician nga daghan kay kag nahimo, magdugok ang mga tao nimo, mura jud kag magkabuang daghan kay magpa-picture. Maurasan na ang mga pare, obispo. Inighuman nimo og misa, wa gyud magduol-duol nimo aron mo bless, wa magsige og pundok nimo, kana peligro na. Kana bang iniglakaw nimo mura lang kag wa mailhi. Pero ighuman nimo og misa na dayon magpa-picture, kana mura na siya og kung kaingon ka napagiday nalipay ani akong naong. Pasabot na pa kay nabuhat ng arang-arang. Mausan na kamo mga ginikanan, kung ang inyong mga anak, dili na maminaw ninyo, nya ditso laglakaw, kusmod kay naong, di na kay mohangop nimo, igabot nimo, kana yawanon kang pagkaginikanan. Kamo sang mga bana, o di na mo kiss ninyo ang inyong asawa, di na mo ingong I love you, mukusmod hinong naong, yawanon kang pagkabana.
Labaw na mo mga asawa, kung ang imong bana, di na mo gaos-gaos nimo, murag hilasan na kayo magkadipigay mo inighigda, kana yawanon kang pagkaasawa. Pero magsige nagdakos nimo, magsige ningon, I miss you, love kay tika, sus, kana, Diyos nun ka. Pero ang pari na magsige ingon nimo, miss you, mapiligro na. Sige na, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, ganahan jud kay kang mopalit og slot. Ganahan kay kang mopalit og slot. O ganahan kay kang mopalit og slot, pasabot Diyos nun ka. Nyag di ka ganahan mopalit og slot, yawanon ka.